nata karon sa merkado. Sa merkado sa Dalake. Tangan mo, puro nagbaydas. O mapuro ba Elisa? Kuha ko Elisa na to dayo. Kana bay na. Laki. Kani? Oh. Mga laki sila. Laki. Ha? Wala kay Elisa dahil na. Ano mahal ng bay ko? Elisa ba ko? Elisa. Oh, laki oh. Laki oh. Ako, ang akong tiyo, tanaw ko, wala iyang. Wala ko sa para 20. Sa dabi. 20 pesos to. Pila may 5 anit eh. Kana 5. Ay dili ko anak kay bugat. Kani ba kitag 30 ra o. Pila man na. Ay ayaw na usa ka kuan kay pila man mo ah. Balik 20. Ha? 20. Balik jis lang be, balik jis. Asa may balik jis anak be. Dili ang kanaryo. Ano? Ano nga bita ba? Jis na. Oh, jis. Jis. Kay ma'am. Sapa? Ma'am. Sapa? Sama na imo dira. Oh, repulyo. Win. Kari mo. Ay talong oh, bachi kong kilo. Ani. Ani? Kari mo, lingan ma'am. Unsa man na siya? Oh, rupita ka. Talong gud kira. Oh. Ay bachi kong kilo ani. Ha? Bachi kong kilo. 25 kilo. Green o maista? Oh. Unsa na sa te? Unsa ka na siyang tanuma? Ha? 2 kilo tanan. Hoy, ayo. Kilam di ay. Pila ni usa? Dako asad ani oy. Karigaan? Karigaan ni mo rin. Kari-kari. Agwag ba yung pindara rin tanan? Kari o sa kilo. Sa kilo. Sa kilo. Kari mo. Wala na ko ikabayad ani mo na Pila magbapas. na batsing ko namang muna og cheese. Ipila gamay ra na oy. Usab kilo to usa ka buok. Oo. Di ang karakuha ba yo. 25 ang kilo. Kilo ka pili kari o. 25 kilo. Di 20. Batsing ko nito ma'am. Green kini mo. Green tama green. Mo kay kamatis lagi. Ani kulay kamatis. Teluy ah. Mo kay kamatis. Green talong oh. Batsing ko kilo. Ay dili ko ana. Dili ko. Di ka tang batsing kilo. Ay naon. Oo. Batsing ko naman kilo talong ko naman go. Pila? Oh, nag-spot mo na ma'am. Ha? Gigodakan mo kani. Oh. Eh. Bitaw na video mo. Balik ko niya sunod ha. Mabalik na ko. Saan yung ali ka ba dyan? Oh? Unsa na? Ha? Collagium. Collagium na. Basta kay gabi-gabi nga rin kayo. Nabay nang ang kain. Wala mo ani. Yeah. Wala na ba? Pila pod na? Mahal ba yung kain? Sige, tutuloy kasi mampila. Pila magtuluhan. Ay, dako na ikagway. Di, buta pila gani ba? Oo. Kwinta. Ano mo ha? Kwinta? Oo. Namay dagang nita. Oo, kana o. Na. Pila na? Di ay mahala oy. Saan man yung mahal mag-gwalta yung ani. Ay, nagkagmay. Oo. Baiti. Ay lang di lang ko oy. Oh, sige na rin tulo. Oh. Ay lang. Pila na? Pila? Pila na ba? Pila ko bayaran na sige. Tantes. Ano na ako abi? Ani na kaani mo. Oh, nagdaghan na sa among aman. Pinda ko na. Ma'am, pinda ko na alit na. Pinda ko na. Alit tanong ganado mo di tanong. Pinda ko. Wala mo na gawin dalan ay. Alisita ba ang sagmahalin ka nagkakasino. Saray mo man 20. Sama ni at 50. Sama ni ani o. 100 matutaw na. Sa una? Oo. 100 sa una. Ba? White pineapple mo. Isa kat sa kahoy mamo. Ana induta na ba ko laki man ba? Induta na mo. Tam. Ha?
Bossing di ay. Ah. Ano ay? Ito ka tayo, wala. Sibat sa korek ko, no? Dali ra magug ko. Ano ko agad ito? Gusto kong Taiwanese. Tingnan namin. Yung helmet. Tinggal. Lata ko dire. Oh. Ato na lang ka. Ah. Pila daw? 36.7. Pagkirig intermediate. Intermediate diri eh. Intermediate. Speakers di eh. Notebook. Sige rin ito magkuhaan. Pandiko ko niya. Kuan. Upat niya. Masilong sa medyari o kadaabtan mig ulan. Uwan man silong sa ni. Gutom na kay ka. Ang tagpandikot ka. Ano? Bukan. Maglay tubig. Tubig dagat to. Ha? Paano mo kung tubig dagat? Hinahinay lang ito ay. Kauman ba ka na? No? Nagdako los kahoy ba? Wala eh. Kuya, wa ay matagak eh. Alam ko ayaw. Dagat ko.